ipahinumdum kanato matag sa ulog nato nining Immaculada Concepcion nga solemnidad mao gyud ang kahuyang ug ang kalig-on sa tao. Nga kita huyang at the same time lig-on. Tuo mo dili. Kinsa dinhi ang mga lig-on nga mga tao, taas ang kamot. Tulo ka buok. Ang tanan huyang. So, muna, sa unang pagbasa, gislutan dinhi ang kahuyang sa tao, nga dali kay natintal sa yawa. Si Adan ug si Eva, giingnan, ayaw mo kaon aning bunga sa kahoy sa kaalam. Sa English, nindot siya paminawon, the tree of knowledge. Nya giingnan sila, ayaw mo kaon aniha. Nya gilansisan sila sa bitin, matod pa diri sa unang pagbasa, nagkuanay man ni sila, nagpasanginlanay na lang ni sila, gilansisan sa bitin, ni kaon sila sa tree of knowledge. Unsa man ang knowledge? Kay balo. Unsa man ang kay balo? Na. Kana bang produkto sa imong gitun-an? Kana bang maabot ba matugkad sa atong tawhanon nga rason? Parehanan moingon ta nga 1 plus 1 equals pila? 1 plus 1 equals 2. Nga naman, maabot mo na sa atong kuan, atong panabot. Kana usa, o duha. Di ba? Kana ta. Pero ang gustos Ginoo nga di sila pakaunon ato. Nga naman, kani magong atong knowledge, dali kayo ning tuyokon siyawa. Kaning atong rason ba? Dali kayo niya lubagon. Unsa may dili malubag sa yawa? Ang Diyos nung kaalam, divine wisdom. Nga unsa man ang divine wisdom? Nga magsigi ra gid tag tuo, magsigi tag sunod sa pulong sa Ginoo. Bahala nag-usahay, dili na ta kasabot. Kay kalagi ang atong utok dili makatugkad sa utok sa Ginoo. Muna ayaw na lang supak-supak niya, sunda na lang siya. Sakto dili. Tanawa si Maria, nga wa mo sunod sa iyang tawhanon nga panghuna-huna. Unsa may iyang tawhanon huna-huna? Siya, unsaon ako pagkamabdos, nga wa man ko hilabtig laki. Kay kita, kibaw naman kita, ato man ang kay balogod, nga kung ang laki o ang babae, magdugan nina, niya, tinukhangay sila. Naagi mahitabo. Posible yun, mamabdos yun ang babae. Pero kung ang babae, wa hilabtig laki, niya, wasad injection ni anang unsay nga na, in vitro fertilization process. Wasad ka injection adi ka mamabdos Di mamabdos ang babae tutok-tutukan las laki. Kayang pari, kusog biasan mo tutok. Pero tinuntan daghan ang mabdos dia. Pagdarag tutukan. Di san madagtiksan, dili madagtiks-tiks. Nya mamabdos ka. Imo ginang hikapon, imo ginang kumbatihon aron mamabdos. Na magiuban nangaluya na lang kumbati, wa gyud mamabdos. Labaw na si Maria. Ingos Maria unsaon na? Gigamitan des sa anghel. Ang Ginoo mao'y maghimo niini. Kunsaran ka sa gahom sa Espiritu Santo. Unya, mamabdos ka tungod sa gahom sa Espiritu Santo, dili tungod sa sperm cell sa laki. Mauna nga kanang bata nga imong mabdoson unya, nganla nagbalaan, kay ang balaan nga Dios maoy mikunsad kanimo. Unya ang iyang gahom maoy magpabilin diha nimo. Sama nga ang sperm cell nga sa laki usahay magpabilin diha sa babae kay na fertilize mamabdos. Gamitan sa Ginoo gahom aron mamabdos si Maria, magpabilin diha sa iyang sabakan.
Mo na to'y mahimong bata. Nya nganli siya Hesus, kay kanas Hesus ang taang pasabot ana manluluwas. Nya unsa may gisulti ni Maria pagkadungog niya ni? Awa na siya magsigig analyze, wa na siya moadtong mga ubigay ni, wa siya mingon nga, Dok, unsa kani analyze kani Dok, sakto kani akong nabati, wa na. Ditso dayon sa gingon, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Kana, hitabo dayon. Nalitan kamong banag asawa. Ang imong bana nakapaanak og laing tao. Babae ba, laing babae. Ngabit siya. Nya pag uli sa imong bana, unsa may isulti sa imong rason? Moingon din ka, animal kang banaha ka, wa kay batasan, maluibon ka, buwagan ti ka, ako nga nagtinarong, imong himuag imong anak. No, maunday na ati sulti no. Sakto ko, dili. Sige, balihon na to. Ikaw bana, wa kay hikap-hikap sa imong asawa, kay tuwa kas abroad, gitiksa na lang kas imong asawa, dong mabdos nako. Nya ang imong asawa, active kaayo nga lector din hisimbahan. Nya nadungog nga magsigis lag kuyog ni father. Anak. Unsa mo dayon musod sa utok sa bana nga tuwas abroad? Animal. Nagpakasala og ang pari. Nya mo text dayon ang imong asawa dong lalang ni sa Espiritu Santo. Anak. Mutuo ka. Abisag ako di ko mutuo oy. Tuo ko anak, di ko mutuo anak. Pero doon na tayo laing gamiton nga wisdom. Unsa may wisdom? Ningon ang Ginoo, pasaylua ang nakasala og kapito. Forgive 70 times 7. Hay may mong tuhuan, katong ko, buwagan ti kang animala ka, hugaw na kay ka, maluibon ka, buwagan ti ka, wa kay kanaganing paghigugma na nako, imo kong giluiban, wa na'y kapuslanan ning atong panagtipon. O mo na naas imong rason. Di ba? Nga moingon man Ginoo, pasaylua lang kapito. Di inig uli nga risbana, moingon ra siya, dai bisan pag doon na pay laing kapito nga pari nga mupaanak nimo, ako lagyapon kang dawaton, nothing gonna change my love for you till death do us part. So, maglinya ang mga pari sa inyo. Di sa kumapil og linya. Kabati ana. Ato na lang ko mo take sa Madrid. Sister, tabangi ko nga di ko madani ning maong tentasyon. Ngayon din ang mga Madrid sa among holy hour, Father, amo kang i-lift up sa Ginoo. Kay kami goy partner. In praying ba? Muna siya. Muna, di yun magbuwag. Mao na wisdom. Nya unsa may mahitabo kung buhaton na nato, mahitabo dayon ang sulti sa ikaduhang pagbasa nga matud pa ni San Pablo, maoy plano sa Dios nga kitang tanan pinaagi ni Kristo mahimong balaan ug mahimong anak sa Dios manununod sa langit. Kung maminaw lang kita Ginoo ba sama ni Maria, mahimutang balaan kay plano na as Ginoo nga ang tanang tao mahimong balaan. Muna karon kung dili pa kay kabalaan, ayaw na pagsigig sunod anang imong huna-huna. Tay magsunod gana, daot yun ka. Muna karon ang yawa, dagha na kay siyang nakuha nga mga kanabitang biktima. Labi na gyud pinaagi anang cellphone, kanang cellphone ang gitudlo ana diha. Unsa may gitudlo sa cellphone? Basta daghan ganing mo-like sa imong i-post, sikat ka. Basta daghang mo-like. Muna, hangto na lang hinon, hasta mga minyo, magpasiksi-siksi na, mag-tiktok-tiktok para lang yun na ay mo-like. Nga kita rabang nahibaw, nga minyo na ni, mura rabang sa tag hilasan, magtanaw. Arang-arang tong dalaga, kay nung kinida, dalaga. Maghimo og mga laway nga mga actions, mga sinultihan,
i-post diha sa social media aron lang gyud daghan ang mo view kay mao na gisulti karon sa unahuna nga sikat ka kung daghang mo view nimo hangtod na lang noon maghimo na lang mga krimen aron lang gyud mo sikat. Di ba? Ang uban gyud magdrama-drama na lang, mag-away-away, magsinagpaay, kunuhay aron lang gyud musikat kay musikat maning mag-away labi na gyud mag-ilog anang sudan anang mga gipamalit ana mag-ilog magsininghagay ang musikat kana mga ana-anang dan mga driver mga naog magtamparusay og ang traffic enforcer adali kayo mo viral suhay kunog tamparos ang pari niya videohe niya magbugno dayon ba ang pari o ang madri gak ginonites buhok ana ninguday ka hala si father ba murag madri viral dayon na viral lagi na distingi karon no karon ba distingi dili ta magpasikat mo ni ang divine wisdom ayaw pagpasikat sa mata sa mga tao magpasikat ta sa mata sa Ginoo. Muna si Maria, wa bangandoy nga mo viral siya sa tibuok kalibutan. Ang gipangandoy ni Maria nga matuman niya ang iyang pagkasulugoon sa Dios. Magpasugo ta Ginoo, muna kamo mga ginikanan ay namo pagpasikat sa inyong mga anak. Pinaagi sa inyong pagsigig pangasaba, siging diktar ang inyong mga anak. Ayaw na. Haron lang gyud mo tahoron. Ayaw. Ingna ang Ginoo, Lord, unsaon ako paghigugma kining mga tapulan kong mga anak. Kining mga bugo kong mga anak. Kining mga anak ko nga na-addict aning computer. Kining akong anak nagasigig kuyog aning iyang uyab nga daghan kay patik. Sigak ig mata. Kagot pag yung ngipon. 16 para 20 taon ning edad ani Lord. Unsaon man ninako paghigugba kana mao na ipangutana nya moingon day na ang Ginoo nimo kanang tapulan mong anak alimahi di man ka maong manglaba ikay laba sa tanan niyang bulingon di man ka maong mulungag ikay luto para sa iyang pagkaon di man sana manghugas inighuman hugasi sad ang iyang gikanan ana di man na ka maong manglimpyo dito sa iyang kwarto, limpyohi ang iyang kwarto. Lord, mura naman sa kuha nagsulugoon. O bitaw, maobitaw na imong role, sulugoon. Nga, masugot mo, nga ginikanan. Moingon dahil mo, o diya Lord, matapulan niya akong anak. Asa na malang kaugmaon na ni? Oy, imura ng hunahuna. Imura ginang hunahuna. Suwaig sunod, kining akong gisulti karon. Suwaig, tistingi. Tanaw na to di baka mahingangha, mahibong ka, usa ka adlaw ni ana, wa nay labhanan, kay gihurot nagpanglaba sa imong mga anak. Hugaw lang kay tanawon, lagom kay tanan. Pero sila na nang laba. Sunod adlaw, wa na kay lutuonon, kay giluto na nila tanan. Wa lay lami, wa lang kay lami. Pero nagluto sila. Sunod adlaw, ila nang gilimpyuhan ang inyong balay. Nahibong ka ngano manidong, ngano maniday, dagko nami, maikog minimo. Ingkaday, mura mag-usbon og laba day, kay mura maglagom-lagom. Sige lang matudlo, imig kung saon pagpaputi, anong linabahan. Tudlo, liga dito. Mura magdi kayo ma-feel ang lami. Day, wa naman sa during COVID, pero mura magdi kayo na ko ma-feel ang lasa sa imong giloto. Tudlo, imibi, kung saon pagloto, kay lami, kay mo muluto. Kasi lang na imang loto. Nga naman, natakdan na nimo ang imong mga anak. Natakdan sa imong pagkamaalagaron. Wa matakdi sa imong pagkahingasaba, sa imong pagkayawyawan, sa imong pagkahimalikas, sa imong kusog, kay mo subay-subay anang pangwinta ng mga gasto nimo nila. Siging panginsulto, sige paganing panunglo. Mao naman na rin takod sa mga bata. Ni agay magsuruya na mo din ni kaning mga sasing boys, kusog mong kami atay biya ni mo. Ari mo diri, mangaon mo dinhi, ani pa mo mangayog 20, unya mao na imong isulti. Sorry pa der. Igabot sa nga tugwa na sa ko, bago. Ano ana din. Unsa na
magsigitag pambandlo, kinsa may gatudloan na nila, nga wa man magtudlo dining pare, ambot ang sekretary, gatudlo ba na? Usahay, wala ba sa ko din eh. Ayaw nyo tudloy ang mga bata, anak. Ayaw na ipakita. Tanawa si Maria, unsa iyang ipakita nato, ang pagpaubos, ang pagantos, ang pagdawat sa mga makasasala. Kinsa may natakda ni Maria, ang iyang anak nga si Jesus, kusog sa kay mudawat, kusog sa kay mong pasaylo, ug natuman sa ni Jesus ang iyang misyon nga pinaagi niya kitang tanan mahimong anak sa Dios. Kinsay sinugdanan? Si Maria. Si Maria ang sinugdanan, natakdan si Jesus, kay niagi man si Jesus sa kinabuhi ni Maria. Isip bata, isip anak, ug hangtod yun na natuman ang iyang misyon sa pagka-manluluwas. Kitang tanan dunay misyon sa pagka-manluluwas. Kinsay unang muhatag? Ang inahan ug ang amahan. Muna inigbunya gani ninyo, moingon dayon, unsay inyong sa to? Unsay inyong ihangyo sa simbahan alang ni inyong anak? Unsay tubag anas gidikanan? Kusga. Kusga pag yun. Nawagi siguro, bunyag. Ni ami kay among pabunyagan. Nya unsay tubag sa pare? Sa inyong pagpangayo nga bunyagan ang inyong anak, gidawat usab ninyo ang katungdanan sa pag-aga kaniya nga mahimong maayong Kristiyanos nga magtuman sa sugo sa Dios o sa sugo sa simbahan, labi na gyud ang paghigugma sa Dios o ang paghigugma sa iyang isig katao. Nasabtan ba kini ninyo pag-ayo? Tubag sa dayong mga amahan nga wala bay kasal-kasal, sabtan pader. Ako rin nang kinasal mo, wa pader. Kaya biya ni mong tampalungon. Mao na, wa masabti. Nindog na ta.